panunan sa Talisay City College mapasigarbuhon nga nahimong usa ka scholar o karon opisyal na sa Armadong Kusog sa Pilipinas. Ato siyang ila-ilahon sa report ni Femery Dumabo. Hinhin kun sudungon sa mga hulagway samtang nagtungha pa sa Talisay City College 5 katuig ng milabay nga si Danica Rose de Leon, taga Barangay Lawaan. Apan sa pagtuyok sa katuigan, human mahimong usa ka scholar o gidawat sa Philippine Military Academy. Nahimo na siyang opisyal sa Armadong Kusog sa Pilipinas nga dunay ranggo nga second lieutenant. Malampuso niya natapos ang training dito sa Marawi City. Sa iyang kahinhin, nahimo siyang commander sa ROTC kaniadto sa Talisay City College. Si De Leon kamagulangan sa 5 ka mga anak sa magtiayong mananahi ug tindero. Bali sa ROTC natabangan ko ma'am sa mga tuition fee ana. So dako yung tabang sa akong ginikanan ma'am ug sa akong pag-eskwela ma'am. Na-develop ako ang leadership sa TCC ma'am. Through ROTC ma'am. May bisita si De Leon uban sa unumpa ka mga enlisted sa AFP kaganihang buntag sa Talisay City Hall. Kinsa mga mitapos usab sa TCC aron magpasalamat. Gusto nilang ipadayag ang pagdasig sa kabataang Talisaynon nga pahimusla ng libre nga pagtungha sa Talisay City College. Dugang niya nga sa bisan unsa nga kalisod, makabot gihapon ng kalampusan kun maningkamot. Katong mga nahugtangan og paglaom, laban lang. Padayon lang sa inyong pangandoy ay pagkawala og paglaom. Kung gusto, daghan kay paagi. Gikan sila sa TCC, some are Alay Lakad scholars, some were CHED scholars, and some were scholars of the government in general. Nalipay lang kay ko because at the end of the day, makapalipay sa isip usa ka government official that there are programs in government that make people succeed in life, especially kanang kailangan yun og tabang. Uba ni Jun Sulon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.